So karong adlaw mo adto ta sa Fantasyland. Aw syempre dito na makita sa Dapitan City. Aw pinasaka din sa kamera sa taas mo nagitawag nga kauban check. So makita ninyo nga nisibong na si Haring Adlaw buot pasabot ana hayag na para makabalo ang tanan kay adlawon taon minang larga. Murag kinahanglan gyud na kuyandam akong kagulingon kay ang biyahe hastang layua. Di ra ba ko ganahan magsuka. Dayon kini ni hunong man ang bus nang naog man mi tanan mo nagitawag nga recess time. Big Purma ba? Asa mga? Big Purma, Gikag LA. Iligan. So mag-warm up na punta, kinanglan na po nato mo tindog kay aron dili maminhod ato mga sampot. O kailangan na punta mo kaon kay aron natay kusog ilingkod. Kay kung di ta mo kaon watay suka so naata diri karon sa kananan sa Serios Meñas Zamboanga del Norte. Tanawa tong pwesto chill ra kayo kain sa labas ba. So kabalo grabe na gid akong pagbati ani kay for how many hours makatilaw na punta rice terraces. So ang nadiri sa tong tubangan karon no kay sabaw sa baka, rice ug sudan. So karon naabot na ta diri sa Dapitan. Ang pangalan sa tong tour guide kay si Jack. Aw bunal. Yes, nata sa among balay. Okay, grabe balay ni mo ba yun? Duta kay Ana, oy. Grabe po dito diha. Pwede kayo. Tata. Gusto ko pagkaon nga dinagko. Kanang lagi ba? Kinadiri. Kanang swak sa budget. Oh, gusto ko juice, kung saan nga juice nga katong makahubog, Katong kuan. daknya ni kada ko. Gusto Katong ko night mabusog. flavor sweet and spicy. Dire na address sa among balay. Mo rin ang balay, oh. Og mauna ni ang gitawag nga ticket pass diri sa tong paglaglaag sa Dapitan. So karon giturn na pud mi ni Jack. Nata karon sa monumento ni Jose Rizal. Kuyog niya iyang mga batos ani. Ay, pogi. 150. Kanina ra ka bay? Ay, ganina ra. Dugaya kini mo lang tawag. Ikapoy na sila gulat, no? Lang tawag. Grabe, asa Ako magkagikan. ning mga angkol. Grabe, kuya. Mo ang kulo. Welcome dire sa Dapitan, ako ning mga angkol. Kani ako mga angkol dugan nila sila mga karaan. Grabe, suna ni kay lahi kuan ba? Mga Espanyol. Dili man. Awag yan yung gulong bay. Grabe. Awag to sura. Mekos mo na yan. So pag humanog bisita sa monumento sa akong angkol, giturn na pud mi ni Jack diri sa Rizal Shrine. Kung asa makita ninyo ang karaang balay ni Jose Rizal. Ug mao ni ang pag-umangkon ni Jose Rizal tanawang naong murag mabutang na sa piso. Dayon pag humanog tour mao na sad ni ang panahon para mangaon ta og lunch box. Syempre dapat naa kay ticket kay kung wala kay ticket dili ka makakaon. So patience is a virtue yun ta diri no kay taas-taas pang linya. Medyo busog naman ta sa tong gibati, mosulod na dayon ta sa tong room. Ug mao ni akong kuyog si Master Pogi nang iligan na tingala kung anong naabot ni sa sulod na pa man ni sa gawas ganina. Ang murag tagulilong pag room check na to guys makita ninyo daghan kay deck. Pwede kayo daghan matulog diri. Kay naka-relax naman tan abot na pud ta diri sa dakak. Diri ta mangita og mga chika para atong interviewhon. The beach is very wow gyud siya guys. Awa na mi naglangan oy nitunob na mi silang white sand diri. Isuwayan ako kumot ilang balas diri grabe makaingon gyud kag balas. Pino kayo tan-awa sarap kay sa ice. Makita ninyo nga medyo mingaw aw nang hunat pang mga tawo ana. Inani gyud ka pispili lang dakak diri lami kay maglubong og balas ba. Aw atong gibuhat di pinalakaw-lakaw doon sa seaside kay atong purpose na nangita tag mga chika. Og syempre gina-flex na ko ang palibot kay grabe ka nice. So kani guys medyo mingaw pa man gyud gamitan gyud nato ning sharp eye para makakita ta. Aw bunal. Kung gusto mo dili mangitom si galigog dagat aw diri mo sa pool para mamuti inyong mata. Aw bunal gyapon. So diri ni balik ta sa beach kay searching for a farm nga chika ta. Pamati na ko ni murag pangitaunon pa. Murag diri na gyud mahitabo ang tanan ani atong sudlon ng Fantasyland kung unsa gyud naa sa sulod. Tanawa gawas pa lang gani magsiga-siga na imong mata. Pero before na amo sa i-flex among wristband. Pag naa kani aw gamahanan kika. Ang pinakauna na mo gyud tumaw ni gitawag nga Lakbay Pinas kung asa makita ang history, tradition ug kultura sa mga Pilipino nga gwapa-gwapo. Pag musulod mo diri guys malingaw gyud mo sa ni Madamo lami na kay katawo. Pero diri guys dili mo mahago kay magsakay mo og tren to Dapitan. Aw ang biyahe ani gikan sa Luzon padulong sa United States of Mindanao. Speaking of Mindanao mo ni ang buaya nimo nga amigo nga dili ka balo mamasa og bula. Aw bunali. Bitaw ba sinalimot mo ba mo ni si Lulong mo ni ang pinakadako nga buaya diri sa Mindanao. Pag humana to sa Lakbay Pinas amo sulod na pud taglain adventure mo ni diri ang mga rides ug makita nato diri ang Snow World. Karon atong suwayan kung unsa gyud ang pamati sa bugnaw ninyo nga relasyon bang bunal. Bitaw atong suwayan kung mabuhi pa ta sa bugnaw ba asin di makaadto tag Korea. Pero before ka mosulod sa Snow World moagi sa ta silang dalan nga zigzag ang purpose ani para maka-warm up ka. Og diri na din to ma-prepare gipasuotan nila aning life jacket ang purpose ani aron dili ta igangon. Kaysa sulod grabe ka init para makabalo ang tanan sila na mag-provide ani mga baga nga jacket. Mauna ni ron mosulod na ta diri sa Snow World nga hastang iganga. Akong ibalik og istorya makita ninyo na yung Snow World diri sa Dapitan United States of Mindanao. Makasulod mo diri guys makaingon gyud mo time 16 na inyong gibati nga kabugnaw sa inyong relasyon. Grabe, tugdawa rin yung LA, no? Kumusta experience sa LA? Okay ra bay. Grabe. Grabe ka tugdaw, eh. Kung gusto mo ice bitaw na dire unlimited. Grabe, oh. Grabe mo na LA, guys. LA. Ipasoroy ta mo sa mong refrigerator dire. Grabe, refrigerator ka. Refrigerator Republic, na wala mistak mako. Mang Torning, is that you? Ha? Mang Torning, is that you? I me. Grabe, LA. Where you from? I'm from California, Japan. Wow.
Kung mag-inom bitaw ta daghan jud kog ice. Grabe, magdala tag Red Horse dali. Red Horse na Ah, nagkulang. grabe, Red Horse talay ko lang. Og diri akong gitilawan kung unsay flavor silang ice candy. Lami man gyapon urag ice. Kung nata sa mga init nga panahon ang atong panglabay kay mga bato, diri dili pwede mga bato, ang panglabay diri kay fishball. So karon nipunit kog fishball kay gipanglabay ko nila, nagtuo siguro din sila gula ko ni apil og rambol sa una. Mo na imong kuan bay, alaga. Isog ka na bay. Na, magani kay gapahikap nimo bay. Ako na makikap pa na, dili ka pwede. Pahikap pa daw ko ni kuan di. Pwede ka makikap sa kong junior. Pag humana mo sa Snow World, nitanaw na dayon may og showtime. Diri sila mag-perform sila ang performance. Grabe, first time nako nakakita og taas nga tawo. Ang pangutana ni taas ba kanig bunal. Mao ni ang pambato na to diri sa Pilipinas, tan-awa murag si Darna. Ako maingon bitaw sa inyo guys, kung naamo diri magsigag yun din yung mata. Mas musigag yun itong mata ni guys, kay mauro ba yun yung pinakadili ganahan ang musakay og ride. Pero musakay ya punta kay mao gyud atong gianhi diri aron malingaw. Nihilak bay. Nihilak. Kay nahuman naman ta sa galleon ship, diri na punta sa roller coaster, mao na ni ron. First time gyud na ako makasakay ani, basin akong kabuhi ba makabuhi. Sus tanawa ulong koy na kinaw, shout out kay GC, mapasalamaton kay kung nga naabot ko diri. Wala pa nahuman ato mga pagsulay diri, dayon ni sulod na punta diri sa 5D. Aw suoton dayon natong aesthetic nga shields, pinadiwal-diwal din ba. Og diri na ko ni surrender. I surrender because may kabuhi ni Saka from the last part of my hair. Kay nauyog akong utok sa 5D. Og diri na nahuman ang tanan. Mosulod na ta. In English, exit. Og kani mao ni ang bus nga among gisakyan, pauli na mi ani. Og kani ako ang pinakaulahi nga tawo nga gidrop sa driver sa pagpauli. Og sa di pa ni mauman, shout out ko kan Jesse Daniel. Jess, salamat kayo og sa icon.